Bawang o laso na, green onion. Sa bali la tati bawang na alis to lang ikas jay. Dati ko nalumog ko. Nagrido ko udukpul. Permila. Nilalayo sila din kami. Hello. Hello, mula kami ti green onion. Hello ko na latan. Wow. Hello kaya tigmumulat ang pakaptulo. Hello, ti agmulmula, ti makaturturog. Hello. Mahihilo pala. Nahihilo pala daw. Urag dito ate ka nga video ta na makakita. Ang supay ah. May amlat ta ina. Ati amuda. Anak ubobraan ta. Ang mula ta ti laso na. Green onion. Ako nada no. English ba? English pa ba? Ay kasi nakapon. Pagpubo mo na sa natin sa pinili. Ipaigid. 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 Wow. Pastoy gayam ti agmula ti laso na ituggal ana siya atap no madagti ilay. Green onion to. Tatanim ng green onion. Ala, baliktad. Nabaliktad. Madi mga may manasing danjera, gamot na, daduma. Don't say goodbye. Masaya pero mainit. Dapat na ini katamti murdong na kuma. Sa mun ti isaw-saw ti bagoong murdong na. Wow. Kas mo laha nga ba ako dito laso na. Kas lang detay kabarwanan.
Lisbon, Sevilla. Baho naman yung ano. Laira na itong adat talikod mo. Oh, mag-BIR ka na. Ayun oh. Ha? Ayun. Wala kang tayo? Magparehistro? Oo. Walang sila. Diyan na yung nangungulekta. Green onion ya po. Magmula kami ti green onion. Tapno di kam to gumagatang. Agmula kam ti green onion kunak. Tapno hantay to gumagatang. Kahit panrigado man lang. Ay, di pa tutubo yan. Di pa dumiretso kunam. Saan na? Itong video na to